Una ni Idol ang porma sa balay nga akong gitrabaho nga kwarto-kwartoho ni kay paabangan ni siya. Una boarding house. Unya ako ning una og file. Sunod na ko ning haligi og mga taas na ni mapariha kataasan nang nasa kilid nga pader. Kay mao na akong gihimong plano kay aron malig-on ang yang file nga makaon siya sa buhos sa lublak. Mao na mga idol nga ako ning giuna og kuan. Wala ko mo kuan nang mag-unang haligi kay aron dali, pero ako ang gibuhat mag-una ang lublak, magsunod ang buhos sa poste para malig-on. Mao na akong gitrabaho karon og nagsige pa mig file rong panahon na kay dako man kuning baya. Mao na nga nagsige pa mig file ang tod ni nga mahuman ning file layon amo ako na ning islaban kay ang pag-islab pud ani magka-budget pud ko sa kahoy kay ngano dili naman ko daghan og kahoy nga magamit nga kuan mga kining tukod kay ngano kuan naman kining na may halublak nga ako pong porma dili po kayo daghan. Muna mga idol ang akong gibuhat o mao na nga dugay-dugay pag ini mahuman ang akong trabaho kay kuan ra may kabuk upat. Unya saray akong tigmasa natabang sa kong file kay aron pud madali-dali kay kaming tulo nagfile ni una nga akong kuan buhat mga idol o aron malig-on siya kay to story man guni siya ang kining plano sa tag-iya. So ako lang ning sunod pud ang plano sa tag-iya kay iya mo kunin paabangan. Medyo dugay-dugay po ni anak ko kuman kay dako pag-process ani sa mga mga materials nga inugtod na ako nagsige pa kog file ning lublak. Una mga idol nga ang akong trabaho karon kay Sabado man ning uli po mi. Relax sa may ginagmay kay medyo maluya maputa o paspasan ginatog maayo nang relax lang sa ta ginagmay para pod nga dili kay ta mahago sa trabaho kay kada adlaw ba ta magsige trabaho nya ang akong gikakuanan kay Sabado man ron half day rami manguli mi dayon pag human sa tunga sa adlaw kay mo na akong balao diri sa akong trabaho mo half day mi ini ka Sabado kay aron pud masayo mi pagpauli ngadto sa among probinsya nga ulian ug mao na mga idol paspas kayong dagan sa trabaho, paspas pong dagan sa adlaw dili pa biintaha ang adlaw mugukod sa atong trabaho dili pa lang dugay Lunes maabot na pong dayong Sabado kay perting paspasa sa kuan kining dagan sa adlaw murag kita ray bentayan sa adlaw nga atong trabaho dili ta pa magpalipat wag itay mahimong makwartahan. Una mga idol nga maningkamot ko sa akong pagtrabaho kay taod na pod nga wa ko makabalik sa akong trabaho o ako nang balikan ang karong itong miaging bulan o hantod karon hantod na ni pagkahuman o palayan ta sa atong mahal nga makagagahon o daghan kayong salamat.